Boy no manghigala may adlaw kanatong tanan sa gihapon inyong ubos nga sulugoon sa Ginoo si Brother Eugene Gapo Membros Catholic Faith Defender sa Buanga City Chapter niya tay usa ka debate no ato ning saksihan ang among debate tali sa ka membro sa Seventh-day Adventist Church si Brother Ronald Mendoza no former Catholic ni siya sa una o niya lagi nag Seventh-day Adventist Church sa iyahang hanyo mga igsoon nga makiglantugi makig-sharing no pinagis tawagay mo nang ato ning gitagaan og pagtagad ang iyahang hanyo og mao ni ang nahitabo kinatibuk-an sa amo ang panag-sharing. Hello. Hello? Mayong hapon. Oh, may hapon, brother, may hapon. Si Kinsa man to, ne? Si Gapo ni katong nangayang number ni mo ron. Eugene? Oy. Eugene nga pangalan? Yes. Layo-layo po ninyo, bro, no? Kay, kuhan, kinang, nasa Sambong ka. Oh, layo gyud. Hiling ako pero siya raman tag-Islane, kay niya man po ko sa Butuan City, Agusan del Norte. Okay. Butuan City, Agusan del Norte. Mindanao siya po. Gihapon. Usara tag-Isla pero di ta usag pagtuo. Lagi pero sa Biblia, isa raman pagtuo. Isa ray pagtuo, nang hinaot na lang unta ko nga kanang pagtuo giingos Biblia ang isa apil kana. Baro kang ginatong usa. Unsa man ang usa? Kanang usa, kanang gikan gid sa Ginoo, no? Gikan sa Ginoo. One. Holy balaan. Then apostolic, gikan sa mga apostoles. Then Katolika malukpanon. Diwan Holy Catholic Apostolic. Apil na kana. Hello man. Apil na ka ng One Holy Catholic Apostolic Church. Or basin ka Seventh-day Adventist Church ka. O sa may imuhang baruganan, Seventh-day Adventist Church o Katoliko? Sa una, Roman Catholic. Karon nag-Adventista. Ang mama ni mo papa ni mo buhi pa ba? Kung amahan, wala na. Pero mama ni mo buhi pa ba? Buhi pa. Unsa may relihiyon sa imong mama ron? Ang akong inahan, kuan mo gina, Katoliko bangin may. Pero Katolik hantod karon. Apit na po. Apit na po siya mag Seventh-day Adventist. Pagbalhin nimo Seventh-day Adventist Church, nagsunod na bagkas pulo kasugo? Ha? Pagbalhin nimo Seventh-day Adventist Church, nagsunod na bagkas pulo kasugo? Kung man, pagbalhin ako, o sawa pa ko kabalhin. Sa pagbalhin nimo sa Seventh-day Adventist Church, gasunod na bagkas pulo kasugo? Sa lagi. Kanang gingon nga paghawa nimo sa Katoliko, pagpamembro nimo sa Seventh-day Adventist Church, gasunod na bagkas pulo kasugo? Ang napuno kasugo kung sa ako balhin ako, gasunod na ka. Seventh-day Adventist. Wala, gasunod. Pero pag Adventista nimo, gasunod na ka. Kay lagi pag Adventista nimo, gasunod na ka. Direktuhan na lang kung tubag para mahumanta. Pag Adventista na nimo, gasunod na ka sa pulo kasugo. Sumala sa gipasugos. Ipatuman sa Ginoo. Naabas pulo kasugo ning tahura imong inahan o gamahan? Na. Okay, oyon na kang wag ka kasunod anak kay imong mama Katoliko nya ikaw ga Adventista, oyon kang wala ka mutuman sa imong ginikanan kay ikaw nag-Adventista imong mama Katoliko. Pwede na ko basahon. Ade, oyon ba ka nga wala ka katuman anak? Ay na ako'y basahon. Wala man po mangutanan nimo na ba kay basahon. Nangako ba? Kaam dai 10 kasugo ning higugma tahura imong inahan o gamahan.
Kunya ikaw nag-adventista man ka imong mama Katoliko o yun kang wa na kamutahod ana buot kay imong relihiyon. Nagtahod ko sa kong ginikanan pero pag sa katuguan sa Dios mutuman ko sa Ginoo. Nya kay Kaya na nagingon sa 10:36 sa Mateo. lagi layo lagi Kung nang ugma mo, paminaw. Ayaw sige pangutana kay nag-support ako sa akong tubag. sige kay ay lag kasuko kay ay lag kay blood kay nangutana ko. Ay proper, ang pangutana. Nangutana ra ko. Sige na. Formal man na. Di Dalag kahit say sa Mateo. Sige ngon. Ang nahigugma sa inginahan ug anak. Dili tako sa ako nasabtan nimo na igsoon. Lapaso ng ilang kasuguan sa Ginoo. Bisan pang imong inahan, dili nimo na ingon na tuwa nang iyang gisulti kay lahi ang giingon sa Biblia nga mo tawod sa tong ginikanan. Ano ba? We are talking about the principles and the law of God. Di ba? Pulo kasugo man ang higugma imong inahan at tahura imong inahan og gamahan, di ba? Ha? Pulo kasugo man ang tahura imong inahan, naman as pulo kasugo. Tahod nimo yung mama wala. Balik ko na kong istorya, bro. Tahod nimo yung mama wala. Mutahod ko sa kong inahan. Okay, tahod ka. Nya kay imong inahan Katoliko man, sunod ka wa. Dili ko mosunod sa Katoliko kay Wala kang wala ka. O yun kang wala ka mutahod sa imong mama kay gabuot kay imong relihiyon. Ang manggis ko ta og tahod paminaw ha. Kung moingon akong nanay nga matampo ka, pampo ko, di ba? Moingon akong nanay nga sunda ang sugo sa Ginoo, mutahod ko. Sunod ko nay, salamat nay. O mo nang gingon nga ibalaan ng Sabado, kumalas mo lang kasulatan sa kapitong adlaw. Layo ang sesyon Sabado. Ang napulo kasugo nana si kapitong adlaw, tama ba? Paborito jud kay nyo ning adlaw igpapahulay no og kalanong gidili. Pahulay ra ang kaon ninyong paborito. Bueno, ato lang ning usayon gamay kay lain po kayo ning sigira, lain na po kayo ning sigira po kog pangutana, ya sigira po kog tubag. At least nga nagkabalo ko. Plasta to ni. Nalipay ko nga niingon kag Katoliko day ka sa una. Pero nasubo lang ko nga niingon ka og na Adventista na ka kay diamo ko na sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 kasa kaulahi ang panahon daghan ang mga tao mubiya sa ilang pagtuog mao isundo ng ilang mga pagtulon ang pagkakong iyasawa. Ang pangutana ani ang pangutana ani sapaw man ka ako gali ga ayaw ka ganina mo ko sapaw. Nya mo na basa, imong putlo na. Mo lagi nga. Ayaw putla. Mo lagi nga ang kuana ni obligado wasa lagi basa. Kay nagbasa mo sa bersikulo. Musapaw man. Tiwasag basa. Pagkuan sa ay sapaw ayaw putla nya mangutana ka sa ko. Ayaw tiwasag basa. Ako sa amo di. Diba? 1 Timoteo 4:1. Ito wasa taman sa 3. Siya ato na tiwason. Tana daing ga ayo putla. Siya ato na tiwason. O tiwasag basa. Siya ato na tiwasag basa ha. Pasa kog Biblia sa kog pakwats. Mo lagi ka mo. Mangutana ka imong putlon tiwasa. Ato na yung basahon. 1 Timoteo 4 padong sa 3. Sige. Kay nalipay mong dako nga ingon ka kuan Katoliko ka sa una. Pero ayaw putlan. Pero andam ka minaw pero ga sapaw-sapaw. Sa unang ang espiritu tinaw nga nagingon nga may mga taong mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Maoy ilang sundon ang mga bakakong espiritong pagtulunan iya sawa. Nagagikan kini mga pagtulon-ana sa limbong sa mga taong bakakon. Kansa mga konsensya dili na mubati daw gipasuan og ginagang tutaw. Nagtudlo kining pagtulon-ana igsoon nga kining mga tao nga nisunod sa daotang espiritu
ang ilahang pagtulunan ni Astres, ya? Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo. Oh, pagkaon sa pipila ka mga kalanon. Ang buot na pasabot ni San Pablo ani niya ang relihiyon ngayang gitumong ani kining gitawag nato Goticus religion nga nagtudlo sila nga sayop ang pagkaon sa mga kalanon. Di po na sila pwede magminyo. Kasi sapaw. Kay explain ko. Pagbaton og mayong pamatasan kay wa ra bay lugar sa langit ning mananapaw. Ni ana sa world history nga gisuwat ni Aubrey sa pahina 147 ug wa ko masayop na. Ang pangutana na ko niya maluwas pa kaning mga tawhana? Nga ni sunod sa daotang baka kong espiritong pagtulunan niya siya gaulan na di na ta magdungog ani. Pero sige lang guys, singgit ra na ko niya kung tingog. Nangutan na ka, maluwas ka ng pagtulunan sa iyo, di. Lagi na maluwas. Okay. Pagtulunan mo na siya, Okay, sige. Masay pagtulunan siya, supportar sa. Mag-shit na dag topic. O sa may topic? Ha? O sa may topic? Kaya, kaya nga teksto nga itong isgutan doon. Okay. Pagtulunan siya, unsa man? Nga, gidili ang pagminyo. Nya i-connect ni mo sa pare, kawagamin niyo ang pare. Ayaw sa. Di ako tapadulong. Sa inyo ba? Di ara kita padulong. Sa mga pangulo sa inyong pare, gitudlo ba nga dili magminyo? Yes, kay balaod na ni Kristo. Lagi. Gitudlo, kay balaod na ni Kristo. Tungod sa kingharian sa langit, ang pare dili magkaminyo. Gusto ka basahon na to? Gikan sa Biblia? Yes. Gusto ba kang basahon na to? Masa. Okay. Sila na yung gusto. Kaya ato na yung connect na pagtulunan siya, nagbawal sa pagminyo. Bisa, kay ingon ka nga di naman ta magdungog gani kay Wala ulan. man itong imong gibasa. Wala ka. Magkakay basahon. Di naman ta magdungog gani kay ulan man. Hindi na magdungog. Wala ka sige lang kay Basa. ako lang na isinggit nimo kikusog ing ulan dunggan nimo wala. Madungog mo din. Sige na. Kaya Madungog. mo magang basahon. Ingon ka nga gusto. Okay. Hello. Akong basahon na. Kay ang mga pare ninyo balaod ba sa simbahan nga dili magminyo ang mga pare? Yes, kay gitudlo na ni Kristo tungod sa gingharian sa langit. Ingon si Kristo. Ako din isinggit kay di ta magdungog ulan kayo. Yes, Mateo 16, 11, ngadto og 12. Ingon siya. Si Jesus nito ba? Hindi. 16, 11, 12. Kadali, Mateo 19, 11, ngadto og 12. Mateo 19, 11, 12. Jesus mitubag. Kining maong pagtulod ana dili alang sa tanan, kundi alang lamang ni atong gitagaan sa Dios nini. Kay may nagkalain-lain mga katarungan, nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. Kay may dili dili makahimo pagminyo kay na tao nga sapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gitapnan man sila sa mga tao. O ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Sila magahimo padawagan nila atong gitudlo. Klaro? Klaro na gana? Sumula. Okay. Sunod tangutana. Ako na po yung tangutana. Dautan ba ang tao nga dili magminyo tungod sa gingharian sa langit? Dautan ba? So, ang word nga dili magminyo. O ikot na ko. Dautan ba ang tao dili magminyo tungod sa gingharian sa langit? Akong ikot ang dautan ba ang dili magminyo kanang dili magminyo. Okay, ikot ko na kay ikot man nimo na nga pangutana. Dautan o dili? Ana lang. Pili lang. Segon sa prinsipyo sa Dios,
go to the world and multiply pagdaghan. O nga si Apostol Pedro sa 8:14, dakong minyo kay may Lagi, ugangan. wala ko mangutana si San Pedro ba dal Okay. minyo. Ang ako pangutana sa yun lang. Daotan ba ang dili magminyo tungod sa gingharian sa langit o dili? Dili daw ta. Okay, dili Kaya may mga daotan. ulitaw nga nangalagad. Okay, dili daotan. Kaya may kaubanan nga ulitaw. Okay, salamat. Kay dili daotan wala problema ta ana. Pero doktrina gali nga dili magminyo. Doktrina na siya wa brad, no? Ah. O yun ka. Kanang giingon ni Kristos Mateo 19:11 Lagi verso ba, o sakto yun na ka siya. na. Kaya nagsabong naman yung bersikulo sa 1 Timoteo 4 padung sa 3. Pwede na magsabong. Dili. Ang Dili ingon ni na. Kristo, paminaw Lagi. doktrina ni sa simbahan nga dili magminyo ang pare tungod kay ni ay giingon ni Kristo tungod sa gingharian sa langit. Nay rason. Doktrina Ay din na sa sapaw, ay sa simbahan. sapaw. Kay Oo. nagtubag pa ko. Lagi. Ang doktrina sa simbahan nga dili magminyo ang pare tungod sa gingharian sa langit, si Kristo may naghatag ana. Mo nang gisuportahan ti kag pangutana kung okay ra ba. Ang dili magminyo tungod sa gingharian sa langit, ingon kag okay. Wala na problema ana. Wala problema. No, Wala unsa- ko unsa sa inyo nga di magminyo. Oh, tungod Ay, sa gingharian pare, sa okay langit. na. Tungod sa gingharian sa langit, gani. Alagi, imo man ang Ayaw sa ipatulo. sapaw. Ayaw sa sapaw. Yeah. Nag-explain pa ko. Pagbadhan no, di sige. ka malangit. Kaya walay mananapaw sa langit. Anak. Ni asa. Tagay ko na Ayaw kung sa sikso sapaw nga. lagi. Kaya mag-explain Ang pa tao ko. hukom sa tao ka di malangit. Naghukom malagi ka. Ayaw sa sapaw. Kaya ga-explain Alagi, pa ko. ayaw paghukom. Muna. Nga, wala rabay lugar sa langit na yung mananapaw. Ha? Ni asa. Manapaw. Ayaw sa sapaw. Kaya mag-explain ako. Ay, naunsa na ni. Wapata na ako man sa. Mo ni manapaw. Dili na panapaw istorya. No, lagi. Ayaw sa sapaw istorya. Tik mo na bro. Asa ba Ayaw. na? Explain ko ano o ikaw may muyaw-yaw. Sige, ikaw na Dili, yaw dili, Pag minaw wala na lang ka. Ina, diretso. Ay, di ka Ay, masapa wala, mo ka. Ikaw na yung paminaw. Istorya na. Ay, masapa mo ka. Ikaw na yung paminaw. Istorya na lagi. Sige, Okay. ako yung istorya. Okay, mangutana. Sige. Ikaw ako. Ikaw istorya. Ako Ako na na lang. lang. Pangutana. Ako na mong istorya. Kaya kong istorya, okay? Ako. Sige. Kinsa may una na yung Santo Papa? Ha? Dili, asa mo na. Istorya Kinsa ni may Iwa. una ninyong Santo Papa? Istorya ni Kumbaga, Iwa. pangutana. Istorya ni Iwa o pangutana? Ingon ko, kinsa ang unang Wala. Santo Papa sa Istorya pa Katoliko? ni mo ha o pangutana ni? Ingon gali ko, mangutana ko. Okay. Ang una sa Papa na mo, nasa mo ang libro gitawag. Diretso ang istorya. Kinsa man? Ayaw sa sapaw. Mutubag bagali ko. Ikaw masapaw na din ka. Yan eh. Lagi, mutubag na ko. Nasa mo Oh, ang sige. nasa mo libro nga may Catholic faith, ang una gyud si San Pedro. So, sa inyong libro na ha? Ingon mo. Inyo man ang libro. Di problema da. Di sa problema na. Mo di kay supak ko yun nagani. Nya karon kay Dili, inyo mga wa ulang naman Santo kay Papa, supak. si- Wa naman kay supak ko yun na mo ni. Ha? Yun ang kawat kay supak ko yun ka ni. Sa inyo laging libro, wag ko'y problema. Nauyon ko na. Di ayaw Wa ko'y nag-question na ni. supak. Kay wala man kay problema. Di na ka mo question na ni. Niya, Biblia ta. Sige. Okay? Sa Biblia, kay kamo gidoktrina man sa Katoliko nga dili magminyo ang inyong mga pari. So anong Santo Papa dili minyo? O yun ba ka? Sa Mangutana Biblia ka. dili sa inyo ha, dili sa inyo. Paminaw ka. Mangutana Ano ka. akong pangutana? Pangutana. Yes, ay putana ni mo. Si Santo Papa nga gilang nga apostol nga Mos Pedro sumala sa inyong libro. O yun ba kang dakong minyo si Yes, naman Pedro. yung ugangan si San Pedro. Pero ingon si San Pedro. Lagi. Paminaw sa. Ailing ng pero. Alagi, ayaw sa. Tubag Tubag bagali na ko. ang pangutana, Mo pasilan. explain sa ko. Ayaw ba right to O yun ba explain. ka nga si Pedro minyo? Niyo yun akong minyo. Pero I have the right to explain. Kasabot ka. O lagi. Ang imo nga o yun o dili ra. Ano yun ako? Kaya Oo, dili, yun. sa pagtawag ana, sa pagtawag ni San Pedro ana, minyo gid siya. Di man na malalis. Ah. Pero, nay Ah. pero.
Paminaw. Naigipiro ha. naigipiro. Pero sige. Naipiro. Ingon si San Pedro sa Biblia. Atong basahon ni ang Biblia. Kay para maklaro jud. Diha Diha sa Biblia ta, Biblia. Sige. Diha sa Lipay kay ko, Brad. Basta Biblia, Brad. basta Biblia. basta. Pero kining ni ang Pero laing libro, di ko. referensya. Di kalipay kay sango manggod mo. Pirme. Sige na lang. Mustango nga inyo. Manang pabor, manang inyo. Dili inyo maning libro pod akong pamasad. Ada ningon Sabay si Catholic faith, pabor sa mo. Inyo man ha. Sige, basa. Ningon si ato ning diha sa Juan Kapitulo 7 Kapitulo 6 versikulo 66 ngadto og 69 na lang. Ingon na. Tungod diini daghan sa iyang mga tinunan ni Biya ug wa na manguban. Ningon si Jesus sa 12 ka mga tinunan. Mudiya pasad kamo, mitubag si Simon Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, nana nimo ang mga pulong nga kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami, nasayod nga ikaw mo ang balaan nga Dios. Nga sa lain nga termino, nanay kurente? Sa lain nga termino ningon si San Pedro, nasayod kami Ginoo nga gibiyaan namo ang tanan. Unya gibiyaan ang tanan. So, pag magisgot ang gibiyaan ng tanan, apil pa din asawa na magdadala, anak. Diba? Naman mabasa. Ha? Kung Nanay, saan ng tanan na ba'y mabasa? libre na ako tapos balik. Di ba? Gibiyan ng tanan. Nga ni imo manggingon, pati ang pagminyo. Sabay mabasa. Kay doktrina na ni Kristo. Nga, ni Di ba Asa. na may mabasa? Basahan magulo. Ain man na mabasa sa bersikulo nga pati ang pagminyo biyaan. Naasa ni ang Biblia lagi gitudlo na ni Kristo. Ato naman ang gibasa ganina wala ka naminaw. Ay, maulagi na Nasa ron. akong gibasa ganina tungod sa gingarian sa langit mao bitaw ning ni ang Lagi. mga pare wala sila magminyo o si San Pedro daw kung minyo iya man ang gipamiyaan niya ang tanan. Og misunod sila kay Kristo. Nabay tanan nga. Padayon. Sige. O man naman kay pangutan na, balusan na, lambutani, kay siring magkani. Lisod po doon. Awat ako na umar pangutan na nagpiglo. Natubag naman ko yung pangutan na. Gibantik lang ta. May paluapan eh. Paluap. Nakuha na kasi mong kuhan. Imong explanation. Pwede ra magminyo. Okay. Paluap sa pangutan na. Si Santo Papa nga inyong gila nga si Pedro, moray na lahi sa Santo Papa sa Tibok Juan, Papa sa Katoliko. Ganang yun mamay na lahi. Siya may minyo. Bibiyaan man niya. Huwag na lahi ana. Lagi, siya may minyo. Siya may Inyo minyo. siya pagtawag. Pero wala siya ingon niya. Sauban. Papa day laing minyo, ana. Kini yung mga nga parehara. Ani man gunang niya. Kabalo man jud ko Ay, imong ana, sama na. Ipamina sa kabalo man jud ko imong punto ana nga dili gud nimo ipasok na sa among doktrina nga si San Pedro Santo Papa. Inyo Ito, lagi Papa. na man wa kasi ko na inyo man na. Lagi, pero- Pagabot na sa prinsipyo sa Dios, dili po di Ano na lang? creation ng tao. Location. Ako na lang balusan na lang tag pangutana ni gibantik. Kay sige ra mo pangutana. Kaning doktrina na mo nga si San Pedro unang Santo Papa, insakto ni o dili nimo? Ha? Sa pangutana nimo, koto nga kay Paminaw. Parang ko pagdaminaw. Kining pag-ingon na mo nga si San Pedro mao'y unang Santo Papa simbahang Katoliko, insakto ni o nasayop? Sumala sa inyong libro, sakto sa inyo. Pero sa inyo Sa lang, ikaw lang. Biblia, way probar. Sa imo nga lang, sa imong kaugalingon lang, ako mangutanag sa among libro. Igsoon, nag-Biscos Bible. Lagi, Okay. sa imo lang kaugalingon, Kung sakto ingon ni. niya ang pagmutana o yun, kung inyong libro mo ay sundo na to, sakto man na sa Sakto. inyong mga libro. Pero sa Biblia, Biblia na iskutan nga mag-iskut at procreation. hello. Ako pa dahil bro, Okay. ang
Sa Biblia Okay. Okay na ko. Conforme na ko. Dili. Sa procreation, nagsugod mo na sa naman sa Lagi. Okay? Ang conforme na ko sa... Ang sa 1 Timoteo 4, padong 1, padong sa 3, ang pagbawal din sa pagminyo, pagtulunan na sa yawa, imo binang gibasa. Okay. So, mukontradict na siya sa lying libro kaysa libro sa Ginoo. Okay. Libro sa Ginoo siya. Kaya sa record guys. Akong sunod pangutana mo ni Biblia may imong gibasihan. Kay supak man ka. Tinagis among libro walay problema pero sa Biblia supak ka. Kung moingon ni nga San Pedro may una Santo Papa. Ang pangutana nako mao ni sayon lang tubagat ko. Sumala sa Biblia, kinsa may unang Santo Papa sa simbahang Katoliko ug dili si San Pedro? Makatugan ka ba? Ang Biblia unang ang Santo ganito. Papa. Kinsa may Santo Papa unang nahimong Santo Papa pinaagis Biblia kung di ka modawat kasi San Pedro may unang Santo Papa makatugan ka dili. Sigon sa imong gipresentar ganina, ang inyong Ah, Santo wala ko Papa lagi si ka na Pedro. dili kuha ko mangutana Di sa ba among ikaw libro. maningyo na mao na? Lagi. Abi, ikaw maningyo Wala kay- una. wala So, kay ako supak. nang ibalik sa imo. Wala kay supak sa among libro. Balik naman ako sa imo. Isa laro na to eh. Wala kay supak sa among libro, Santo Papa, San Pedro. Pero supak ka diya sa Biblia. Sa inyo laging libro. Lagi. Ay sabaw. Pero supak Contradict ka. na sa Biblia. Pero supak ka sa Biblia di ka mo yon. Kaya na Kung sa pangutana, di Biblia pangutana ta ka. Ari ko mo yun. Lagi. Pag gipangutana ti ka, kumuyon ka sa Biblia, kinsa may unang Santo Papa sa simbahang Katoliko, diha sa Biblia ug dili sa San Pedro. Makatugan ka dili. O turuan pangutana. Paminaw. Kinsay unang Santo Papa sa simbahang Katoliko ug dili sa San Pedro, sumala diha sa Biblia, ug Biblia ta magbase. Makatugan ka dili. Tagay ko. Igsoon, you're out of context. Ay, sos, tubaga. Out of context. Dili na out of context. Istorya lang, di ka tubag. Kaya lisan akong pangutana. Dili, out of context na. Kasi inyo man ang libro. Eh, wala akong mangutana sa among libro. Biblia atong gipangutana. Ingon ka, wala kay supak sa among Biblia. wala kay supak sa among libro, kaya among libro. Pero di kas Biblia, Okay. di ka supak. Pero ang pangutana nako, Ay, kinsay ka. unang Santo Ay, ka Papa Biblia. sa simbahang Katoliko sumala diha sa Biblia ug dili si San Pedro? Basa sa Biblia. Sabi, unsa bersikulo? Bersikulo, sa bersikulo kung basahon na. Basahon lagi ni mo. Kaya ikaw may... Ingon mo ka. pangutana. Dili ka mo dawat sa among libro, walay problema. Pero sa Biblia, kitin supakan ni mo ana si San Pedro mo una Santo Papa, kay wala sa Biblia. Ang pangutana na ko, kinsa may unang Santo Papa ug dili si San Pedro, sumala diha sa Biblia. Palihog ko basag teksto og naa. Kay magkasitar ko gisa kabok. Kamo may nagtuuan ng Santo Papa. Mo lagi gipangutana ta Kaya ka. di man nimo to. Atagi kong bersikulo sa Biblia. Dili gipangutana ta ka. ng Santo Papa. Og moingon ko nimo si San Pedro sumala diha sa Biblia, di po ka mo dawat. Pero akong pangutana ani, kinsa Minyo man? lagi. Kasilan. Minyo. Minyo. Kinsa man og dili San Pedro? Makatag ka dili, kay og di ka makatag, ato na biyaan. Ikaw hatag. Dili kay nihatag ko nimo nga nangutana ka nako, tinuod ba si San Dali, Pedro? ikaw. Sa? Ni ko ba ko sa pangutana ganin na tinuod ba si San Pedro? Oo, sa Biblia, paminawan ta ka. Mo lagi Ikaw paminawon. nagtuuman mo ana. Lagi. Sumalos Biblia gipangutana Kamo to ka. may nagtuuan na. Ya? Kanang Tingin imong ka- iprobar nga na, gi Santo Papa, mo nang iprobar sa Biblia, ang dili lang ko tuuan nga referensya. Di nagali sa Biblia, mo ako nang i-disregard. I-disregard lagi nimo. May ako mga kay i-disregard magana nimo. I-disregard magana nimo sa Biblia. Sa ato ba di ka mo dawat. Nga Dili, una, sa Biblia, mami sa ayaw sa Ang referensya nga ngingon nimo sa Catholic Lagi faith, adi paminaw Ano sa po nang gawat sa aron maklaro Bible, ta. wala? Ayaw paminaw sa akong pangutana sa kayo. Oh. Ingon ka ganina si San Pedro ba mo unang Santo Papa simbahang Katoliko? Ingon ko yes, tinuod to. Nasa mo libro, may Catholic faith na diya gibutang San Pedro. Ah. Pero lahi imong suportang pangutana kay ingon man ka nga si San Pedro ba naminyo wa di mo to nga gitubag ti ka to.
Karon, naamay masay ko maginato sa tong una-una nga di jud ka mo dawat ani nga si San Pedro mo unang Santo Papa. Ang tana ko nimo kung di iyon ka wala untay problema aning ni as inyong libro kay inyong na libro sa Biblia di jud ko dawat ana kay wala nas Biblia ana ka. Karon akong pangutana, ya sa Biblia atong gamiton. Kinsay unang Santo Papa sa simbahan Katoliko gimong i-deny nga si San Pedro dili. Makatugan ka dili. Ang imong pangutana out of context nga naman. Makatugan ka dili. Wa mo ko mangutana ni out of context baga. Kaya nga naman, dili. mo nga out of context man. Di ka katugan. Tungod kay sa balang kasulatan, Mateo 23:9, walay tanggon nga amahan diri si bisan kinsa kay magisgot og amahan kadus langit. Wala mo tayo magisgot og tawgon bag-amahan ang Wala, iba. di, Di man wala, topic. Kung Wala, dili si San hindi Pedro mo sa Santo ipagtugod Papa, na. kinsan tawana, makatugan ka dili. Ikaw may muhatag nga na. Makatugan ka, Ikaw dili. may nagduklina na. Makatugan ka Ikaw dili. may nagduklina na. Imo Makatugan nang ka, iproper dili. sa Biblia. Dili, Ikaw mo makatugan ka mutukan dili. kay Katoliko mga. Ay, ako'y Ikaw nangutan mo mo. mutukan. Ikaw may nagduklina. Ako may pangutanon nimo. Tawa may Santo Papa na mo. In direct na lang gad. Di na lang juga katugan. Wala Ano na lang, siguro, munang moingon. Moingon, Moingon. moingon. Nga Santo Papa. Okay, mo nga na lang kay out of context kay wadyo kay matag. Biyaan na lang ito na na, wala kay matag. Ito nga, tunay Santo Papa, nga maoy, gipiyelan niya kay bisan pagtawag ng amahan, kanang pagtawag ni Father sa simbahan. Ibawal na sa Ginoo. Wala ka kasayo na no? Mata layo naman ka topic. Nangutana ra man ko nimo Uy, kinsay nagpapagin una na. Santo Papa Ang wala Santo Papa, out of context kay mo ka. wala Hindi naman mo tubag. Dili ko makatubag nimo na ikaw mo probar nga na sa Biblia kay referensya mo to ganina. So sa dili inyong ka Catholic tugan. faith. Oh, probar. Di ka Paminaw katag. ko. Di ka Pati katag. na. Di ka katag og kinsay una Ay, Santo Papa ay, gawan sa siguro. simbahan Katoliko. Kay dili na to tumugos. Ana mo lagi na kay wa kay matag. Dili, ako man nangutana nimo kay klaro mo jud kay imong gidinay wala nga ko disapprove ko adto kay inyo mang libro. lagi. So imo nang iprobar sa Kamu naman Biblia. dito nga. Kay maminaw ko. Paminaw Kay sa- kung naa sa Biblia, na okay ra ang Santo Papa, Dili, okay ra ang ano, Father Tawgon, na Okay, yun ko ana kay Biblia man. dili naman na issue nga tawgon bag amahan o dili. Ano lang ba? Kabalo man jud ko nga di ka mo dawat nga si San Pedro mo unang Santo Papa sa Katoliko. Di ka mo dawat ana, sumalas Biblia. Pero wala gina nga. rason. Wala gina nga Ang kung Katoliko, gitong nimo. wala gid nag-tolerate nga Dili, mag-inyo wala. ang inyong mga pare. Dili, Yan nag-question ako eh. man Dili, yan. magkano ta? Inyo si Pedro mo na nga pisod na kayo tuuan. Mag-topic lang taglayan kay gubot mo kani di man kamtugan. Ay mo tuuan. Wa mo kay matag. Ngayon ka out of context, mag-topic lang taglayan para malingaw ta. Ang sumay Ang lang itong bagay. ka na ko probar sa Biblia nga dunay palibuno nimo nga si Pedro gyud mo unang sa Papa. Di wa makay matag. Ako, may Ako mga nakatag mo. na ko nimo, nakatag na ko nimo. Ang inyo laging libro. Oh, nakatag na ko nimo. Unya, Biblia. das Biblia klaro kay nang naa si San Pedro mo igibilinan sa abis gingarian sa langit nas Mateo 16:18. Kuminaw sa. Ayaw sa sapaw lagi kay nagtubag ba ko. Ako tigang pasabton. Minaw ka dili. Aman mabasa sa Biblia. Maminaw ba ka dili? Aman mabasa sa Biblia. Maminaw. Okay, ayaw sa sapaw. Okay, maminaw magaga. Oh, Biblia ra gid ako. Biblia Okay. ra. Sabton tiga ha. Oh. Ang Sini. Kung mo yung magisgot gilitag ni ang kuan ni ang Santo Papa gani mao na ang pangulo sa simbahan nga gibilinan ni Kristo sa iyang yabis gingharian. Ni asa Mateo 16:18 Dito. 19 ningon si San Pedro si Kristo nga ihatag ko kanimo ang gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa idili sa langit. Ang imong gitugot to itugot sa langit. Mao na siya dili si Ellen G. White may gitagaan na si San Pedro eh. Nga muna nahimo muna nga paminaw sa Sira, brother. Nagis ko to Lady White. Wala. ay basig mong i-connect Wala da unan. nagis ko to. Basig mong ipasok sa Ellen G. White da unan na lang di kadaan. Wala ko gisulting ni Lady White. Ito sa mana. Kinsa man si Lady White eh. Sumala nimo imong nang tinuan.
Mao lagi na eh. Balik na po ni mo. Kamo lagi nga ako lang tigang giwan daan kay basi di pasok nimo dia. Ako na lang tigang daan. Itang Lindsay White. Kanong init man mo na Lindsay White? Kanong initan man gani nyo? Oo, mo ko naginit. Ako lang nagipasok daan dia kay basi Basi imong Lindsay White nagtupak sa kasuguan sa Ginoo. ay ikaw gingon dili ako. Nga na naging kainit ninyong una-una. Unsa to? Ikaw gingon dili ako. Ha? Unsa ikaw gingon dili ako? Ikaw naguna, mga Lindsay White na tinga, galikunin mo, nisod naman si Lindsay White. Ako lang tong latikan daan kay basi mo Imura rin gipustos. latikan daan. Sige. 16, 18, 19. Ato lang Sabta ko na kuha na, Brad. ha? Sabta ko na. Unsa may nasulat niya? Gingon si Kristo sa Mateo 16:19 atong pasahon ning sa Seventh Day Adventist Church ang Biblia. Kay basi maingon ka piyas na kay amo ram nang inyo ram nang Biblia dili na amo. Yeah. Basa ko na, Brad, sa maing balita. Dili ni maing balita inyo ni Biblia. Uy, Kristo wa may among Biblia, Brad. Kay ang Biblia, wala mo ang puso Biblia. ko na. Wala Dili, wa may Biblia. wala mo Biblia. Oh. Lagi ka ninyong Biblia ang gigamit-gamit ra di na inyo ah. Isaiah 34:16, so siya og basa ang libro sa Ginoo. Paminaw sa Libro man ni Ginoo ning Bible. og wala mo Biblia. Isa nang Katoliko di mo gangkunan ni. Ya. Kay giangkon ni Ginoo nga libro sa Ginoo. So, Nasabtan nimo na nga statement ba? katawanan ginay mong style oy. Ningon ka gula kay wala mo Sa time. paminaw sa. Kaya kanay mong style. Di ba nata Hello. gipasulod na ko ni Brad kay diha ko ni object sa imo pagingon nimo nga nami Biblia. Di kay mo ning gingalanan niyo aning ang Biblia din gingalanan ni Seventh Day Adventist Church sa ubos ninyo. Pangawat na ning inyong ngalan mo bili inyo. Sabi ni mo sultihan na ka sa balang kasulatan, libro ni Ginoo, why makaangkon na ni, bisag ka mo, di mo makaangkon na ni, pwede makompile, pero ay gi-compile ninyo na ang Biblia. O yun ka na. Wala, di mi mo uyon na kay wala man siguro kay kabalo. Pagingon sa Ginoo nga libro sa Ginoo, wagi bisang kinsang pundok mo angkon na ni. Kung sakto kag panabot. Dili lang ta magisgot og about sa history. Nabot ito anak Kinanta mag-isgot. karon na atong isgutan. Ang ako, gipasod ang kanako, just for correction, clarification. Sayo imong clarification. What we read in the Bible, Isaiah 34 versikulo 16. So siya og basahon niyo ang libro sa Ginoo karon pa ko kadungog nga nay libro ang Biblia. Libro sa Adventista? Ay inyo man ning inyo man ning Ay, Adventist. tumo. Ikasiyam ram na sugo nga di magtumo-tumo igsoon. Ngalan-ngalan ra mo aning inyong sa ubos og ang Biblia. Sabi nimo, Kabaga. ako nag-Bible study ko, nagdako og mahing balita, Ay so balik version. bili ba kay wag ka kailan. Magdabog og King James version. Sige, Ano naman, di man ay magsumbagay. nagambog ka nga dagan. Sige. Kabalo ba ka unsay meaning nga ng Biblia? Dayon unsa may Biblia? Meaning nga na. Unsa may Biblia be? Dagan ka kag nibawan. Ikaw man ikaw nga kay balo ka, mga tanakon mo unsa may meaning. Out of context ang pangutanahon sa baga. Sige lang, kaya tanan to bago. Kaya balo. Na, moingon ko unsa man dai ng Biblia. Composed of many books. Okay na ka? Compose of minibox. Asa man nimo na nabasa ang compose of minibox? Basta yung basahang hindi mo. Asa man nimo nang reprint? Daghan bang libro ng Biblia. Dili asa man nimo nang Ayun ka. asa man rin mo nang referensya nabasa nga compose of minibox? Compilation of many books. Compile of many books. Asa man nimo na nabasa nga referensya? Tagay ko ko. Kayo may mabasa. Away mo. Daguyon ba ka nga daghan ng libro nga gi-compile sa Biblia? O yun ka? Wala yung mabasa, ay murang gamagama. Dili lagi. Why mabasa pero compile of many books. So pa ka na. Kadagang libro na sa Biblia. Okay na ka? Iyot mo na yung mga, di ko mo yan na. Daya ko ha, kung basa. Mao na nagkabaho diha. Usawa na Eh minig. kung moingon ka nga, di ka mo yun nga daghang compile sa Biblia. Sa to pa usar de ka libro ng nadia. Ang libro sa Genesis, mora. Di ko mo dawat, ana. Nga Along sa Genesis, along sa Revelation, pila na ka libro, isara daghan.
Tubag. Dili lagi ko mudawat ana imong explanation. Sige, daghan ba? Tubag ang pangutana. Correct. Ikanesis, adolong revelation, isa na ba ka libro? Ay i-connect sa nako na imong Pwede, pangutana. di ba? Sige ha. Pwede ba? Ganong dili ko mudawat ana. Una, Mo na. sino sa Kaya nga naman. wala kay Sakay man ka. pasabton sa Biblia aron makabalo ka butang gid sa imong utok. Ya? Ibutang. Oh. Ay, manggaling ka mo tubag sa kong pangutana. Niya ato Ikaw mo dapat mo sabot. ay sabot-sabot kay mahulog tanag kauban mas maumao. Kay gibasihan na na. Mau. Mo na na gingog. Sabi ni mo gado. Ikaw. Akong Sige, basta sige. akong basaw ng mini. Sige, pasabta ko kay Bright magkabi. Pasabta ko. Akong basaw. Bright duga. Biblia paminaw. Ibutang sa iyong utok. Ibutang kita sa mga utong. Oh, Sige. nasa sa Funk and Wagnalls Standard College Dictionaries pahina 117. Ingon dito nga unsa ning ang Biblia gilangkuban sa daan og bagong tugon nga gidawat Kristiyanos sa Dios nun nga pinadayag kon divine revelation nga imo kay compile og midibok man asam nimo matawag din ang Biblia og New Testament na Kanabang kanang huwan nga libro na dili. ikaduha dapat jud tay ato Diba, dito ba nga? ha Libro ba ng Juan? Basahon ni Juan, libro dili. divine revelation wala labot unsa paminaw lagi sa kung tupag lagi para di ka Diba, libro ba na? ikaduha ako sa basahon ning duha lain nga libro tong basahon Bigla na eh. yes General Introduction to Sacred Scripture unsa may Biblia paminaw The Bible is a collection of books, 73 titles, biblical canon. 73 titles. Yapa na imo. 73. Dagama lagi di book. Kalama ko si Biblia day. Dili na ta magisgot ana oy kay Lagi dagama lagi books. Kaya ganina, wag ka mo tubag karon imo nang gihatag sa ko 73. human Ano gusto na ko matubag nimo? humanon sa nako ni ang I-compile na siya kay dangang libro mo nagingon sa Biblia pangitaan pa tong lang word. ko sang Nya ako pangutana sa imo. yaw. Anong mo to makag Biblia nga wa may babasang Biblia sa Biblia? Ikaw galing na. Eh. Oo, kita mo man. Diba, di ba ka mo to kung may mabasa? Kay nito makag Biblia, nabay mabasa sa Biblia kay mo to ka. Ang Tubag. Biblia? Oh, Unyag na ko'y mabasa. nabay mabasa. Unyag na ko'y mabasa, dawaton nimong bagakon ka. Oh, nabay Biblia. Okay, ug na ko'y mabasa, dawaton nimong bagakon ka. Nalagay, Uyon ka ba? nabay Biblia. Kung mabasa na ko mismo, uyon kang bagakon ka. Kinsa ikaw? Oh, Unsay meaning sa bakakon? dili ba? Ningon ka nga Di wala. ba nag-isgot magag bakakon? Unsa man ang giingos Biblia nga bakakon? May alam ko mo istorya ko sa bakakon. Ningon Eh, ka nga wala doon. bersikulo. Paminaw sa? Ningon, Nganda ka. Kinsa nang bakakon? paminaw sa? Kaning inyong walay katapusan nga kamatuoran, giya nga maayo nga kinabuhi sa pahina 6. Ningon na? Ang pulong Biblia dili gayud makita sulod sa Biblia. Kunya ikaw nagingon ka dili gayud makita tinuod eh. Ang akong punto ganina nga di ka mo to wa masulat di ka mo to. Wala. Nito mo ko. Ganina di ba ningon ka ganina? Wala ko naman. Katong gingon nga i-compile sa daghang libro di ka mo to kay way babasa pero mo ingon ka mo to ka ng 73 ka libro. Mao man ang istorya. Kanimo nga wa di ko mo tuo tong Diba? kay gibasihan ana ni siya. Wagalig. Wagi ka na tebo ganina ngego gikan sa Genesis pa dong Revelation. Daghang bang libro. Wa ka nito bag pero ang ending pa naghatag ang 73 ka libro. Oh, naraman din ang tubaga. Ata gana Biblia General Introduction to Scripture man ang naa. Lang karon akong kung pangutanon kaning termino nga inyong giingon din sa inyong libro nga walay mabasa nga Wala. Ako na libro ha. Nang nami Bible ha kay wala mo object ko na. awa pa din mo Bible ani. Akong paminaw sa kanang imong giingon ganina nga walay mabasang Biblia sa Biblia gyud. Tinuod to? Mungan. Ha? Kasi tinod ang Biblia, tinod.
Dili ba? Katong gingon nimo ganina nga wala kay mabasa nga term nga Biblia sulod sa Biblia tinuod to? At gano'n mga on man magbaboy bran nga hugaw man. Inaabot na magbaboy. Layo. Oo, kay kusap ka mo mga ulison. Ayaw sa tipas kay dili na maoy. Lagi. Sige, ako Dili ko mo tibas. kanang gingon Ah, di ko mo tibas. akong pangutana ba kining gingon nimo nga layo na ba ang tatas topic sa San Pedro mo tatas topic nabot Ah. siya. Kini Lagi. mo nga walay Kaya mabasa ang abin na mo. sa Abi ni mo si Pedro da kung minyo niya mo na po na yung santo papa nga lahi kay ang iyong santo papa dili minyo mo na nagambak-ambak na maguga. Torm na. Mo ta ni buwag dito. Boy, nabot na ikog baboy. Ano nagambak pag mo ambak pug ko magreklamo ka. Ah, Ayaw pag out of context, di ba? Walang Ito ramatan ni Juan, Santo Papa. ah, Ni ingon niya si Pedro mo inyong Santo Papa. Gamit- Gusto niya para dito magambak-ambak. lagi ni gamit tong Biblia ninyo. Oo. Ana man ka Ang galing. Nagambak-ambak taron kay nag-una kagambak. lagi. Ni gamit Diba? Daway lami no, magambak-ambak ta mo tima lagi ta. Sa may itong tima. ada Daon. kada object sa ko. Katong giingon nimo ganina nga walay mabasa Mm. sa Biblia nga term Bible. Tinuod to? Okay. Ya. Tinuod to nga walay mabasa ang terminong word nga Bible sulod sa Biblia? Nay babasa oy. Ha, ikaw giingon dyan. Kami no wa. Kani Ang akong gipadako ganina suportaan na na para maklaro. ang compilation sa Biblia mo nang daghan mo ang gitawag ng daghan libro nga gi-compile. Ah, Kaya kanino man ka nga wa may mabasa na brad. walay mabasa sa imuha kay asa mo Di ba? sa may imong gibasihan nato niyong kag Ah. kining kumpo sa binibo kung samto libro ato Ah. sa page mo kanyo mo kani Pero gusto ka og 73 ka libro. sumala ni akong gibasa dili akong kaugalingon. Okay. Sato pa unsa man na siya? Dagang libro gamay. Dagang libro pero wala na magpasabot. Sakto lang ito. Alagay- Pag yung compile, daghan na siya. Dili ko mo to. Okay na. Referensya. Okay na. Wala tayo kanon. Magtima ta kay naglugso-lugso man na ako di ko ganang maglugso-lugso kay mo na tagbaki. Isa Tima. Kaning inyo Tima ta. last na lang niya. Tima ta kay maglugso-lugso man ta. Di mata last. Kaya na irulog bibit ang atong imoon. Magpresentar ka. Dili ko si kamin. Taga mo na proper. Lagi. Dili kay Last na lang. ambak. Last na lang ni. Dili ka na. Lagi last na lang ni. Kaya to ni sakyan imong terminong Biblia. Kay Paminaw sa ayos. kay abi ni mo, brother, osa. Sana ning wala. Ako di ko ganagi nga ni kung di ta mo tima. Ah lagi. Ako naman kang gipasakyan nga ambak-ambakan taka di man di ka ganaan. Ah lagi. Last Last may naguna. last na lang ni. Diba? Ato lang yun yung klaro. Ana magtima ka di ko mo atubang ni mo kuwi tima. Lagi. Tima. Usa mo surrender na ka o padayon ba ka? Dili imagali para di ka maglukso. Ito lang yung klarohon daan. Ako mo surrender ang ako ibutang lang nga maghimo tagring para di ka makambak. Lagi. Ako lang yung klarohon Oh. daan. Ano ko? Ito lang yung Kaya naglaro tima ta. Lagi. Tima. last na lang yung klaro. Sa may tima ni mo gusto. Last na lang. Ang tima o sa may gusto ni mo. Last na lang yung Kaya na lang last. Kung sa tima mo gusto, kaya basta sunod na itong tawag, magtima ta. Kung sa imong gustong tumo. Tima ka ng truth chart. O ka na, pwede po. Mas mayo. Oh, isa sa sunod kaya namin lakaw ron. Ah, surrender Kay ka. naaya mong kuanan kanang bautismohanan. Nagpa-fill up ni. Ay, lakaw. Sunod tawag, truth chart sa nga itong tima ha. Okay, namaga kay Oh. ato lang yung hello. Sunod, matima tag truth chart. Lagi, lagi. ha. Last na lang ni. Truth chart. Para dili ta magluksog-luksog kay na na kung tili na ising luksog. Lagi. Last na lang ni. Kaya murag mulakaw di ka namdi kay lingaw. Di, Ka- dili na bautismohanan, dili lingaw. Maibog na mo. Kuhanin, Anan. Ayan. kuhanin ka katoliko, bautismohanan, mga ito man mga 5. Lagi, wala. Maibog ka ng. Pinaibog ka ng. Magkanang kuntana na. Lagi, wala. Wala yung lakaw na ko, kaya niya may tulog kakauman ako, naghulat. Lagi. Ato pamisunahan. Maibog ka ng. Basta ako lang niisip, batima lang ta sa truth church, tinang ta, hangyo lang na ko nimo. Maghimo tag roll of bibit, di ta mo gawa sa lang tima. Kabalo na ko ana. Last na lang ni akong clarification. Ay balon lagi ka. Kanina si Wala kayo magto na miyo, nanay akong kawanan diri nagawat. Hadlok. Kasi gusto sa magiging pangutana.
Ano, istorya mo. Lagi, ay sa gisapaw na isa kay wa mo kung inanglan na isa. Oo. Inanglan. Masarap din yung wala maglakaw namin. Sige. Kaya maghatod mi sa forma sa Adlock man, adlock. Tuhanan. May lagi lakaw na mo ba? Dahil niabot na yung kauban ako. Alas na lang siya, isa Sa na lang. sunod, magtimara tag pro church. Adlock, adlock. Kaulanon ko kayo Hindi, din pa, og magtima ka. Ikaw may nangagada na magtima. Ikaw affirmative. Pabuton ako yung tawag. Okay. Augma na kay lugar na. Inga nila nga oras. Kaya wa mo nila kaugma. Gabiin na. Amo lang mo giapas Gabiin na na lang kay kitawa nun. Gabiin na lang kay Jote ko ugma. Sige kay. Sige. Kaulanon ko kayo din. Ulan na dia. Sige, ako nang i-upload ang atong record sa YouTube na ko. Sige Brad. Para to Brad. Sige, hadlok ka. Surrender mo ka eh. Last on tani. Imbes manglakaw may unahon na mo nga na may bautismoanan. Papinapo na mo. Wala mo po may ibo kanimo O bot. lagi, mas importante man eh. Adili na Diba? importante na mo. Ayaw ko yung nagnadlog to. Ganahan gali kong silingan na da. Amos magkapit ng tiga Katoliko. Abi ni mo, mga kanang Kanabit. Dani Payot. Imong lakaw na magada. Lakaw na mo. Kanabit. Kanang regard ko niya. Kanabit tayo mo. Nang regard ko. Ano mo, alibay na mo. Kaya hadlok ka pa kung tanon. Lakaw. Dili lagi na alibay. Ipapadungo gali ka na ako na palungan na lang. kay manglakaw be. Palungan na lang. Kanay mong di mo pa nang gi-entertain na Di gula. ba lang mo brado kanang usay niyo. Kasunod tema mo Truth Church. Sinuod yun nga. Iban. Last na lang eh. Akong clarification ta ba? Last na lang. Dili lagi mo ato na may kay kauwan nun. Sunod na. Mo ko na PM ko nimo. Di. Lagi nun ko ni talawan basta magtima ta sunod na. Sige. Sige, importante ni. Og mauto ang kinatibuk-an namo nga lantugi mga igsoon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og may adlaw kanatong tanan. God bless us all. Pro Deo et Ecclesia.